Naundang ang trabaho sa mga tao nga naghimo og box culvert sa Proc 7-A Barangay Matina Pangi, Davao City kaganyang pasado alas 10 sa buntag. Kay nakabkaban sa backhoe operator ang usa ka dakong vintage bomb nga gitabunan og balik og yuta kay naghulat sa Explosive Ordnance Disposal Team. Gikordon ang lugar kung asa nakalutan ang bomba aron walay makaagi nga mga sakyanan. Nakutkutan man gud sigud sa ilalom gud nya pagkutkot nay nakakita nga kuan nga bakal gipaalsa na mo sa babaw. Pag alsa ana karon kay bomba man amo to gibutang sa babaw ko tabunin na lang ninyo la kay daghan makakita ng bomba daghan pun tawo magtapok. Matod ni Ricky Cardaño, ang backhoe operator, karon pa siya nakakita og dako kay nga bomba. Mao nga wala nila kini paduuli og tawo. Nagtuo si Barangay Kagawad Bosa Nico nga panahon pa sa hapon ang nadiskubrihang vintage bomb. Sanglit ang lugar gidungog nga kampo sa mga Hapon sa unang panahon. Wala magdahom si Kagawad sa Nico nga adunay bomba nga nalubong sa ginahimo nga box culvert. Kay naglunok pagod kong naging gabi diyan lang aging tubig mo tong agi pa nabuhaan na mo diha. So karon pag kuan sa bako na may bomba nga nakalot ay tabunan lang sa kay para di makuha ng tao, di masudlag o zero. Tawag din ko taga Talomo Police Station o sa 911. Actually karon nagibungkag po kay na nabadawan maguna ni-clog up man ang iyang culvert. So karon gipabuan amo na ron nakuha ang bomba. Pag-abot sa EOD team sa DCPO, gisiguro nila nga mahipos ang vintage bomb ug tungod sa kadako gikarga kini sa bucket sa backhoe. Dili na siya mabuto. Pag dili na siya matandog. Matandog ni. Dili na mo na delikado. Malampusong nahipos ang vintage bomb ug gikonsidera kining dad kun mobuto gihapon kung matarog ang fuse niini.